polisiya dili sa Bohol, aggressive prevention. Aggressive prevention ta. Nahuna naman nato, nakitang tanan, natakdan na, but we are asymptomatic. Mao nga kinahanglan, respetuhon nato ang mga mando, kabahin sa curfew, kabahin sa cleanliness, hygiene nato, sanitation nato, o social distancing. So reminder sa mga barangay, ang inyong mga isolation center na hinaan ko na ready na. Ang akong pahinumdum ninyong tanan, the first and the last line of defense is prevention. It is not the hospitals, it is not our doctors who will save you. Who will save you is you. Now, kamura ang makasalva sa kaugalingon sa karong kuntuha tungod kay kung magpaabot pa ta na ma-hospital ka, makaiksuanan ako. I'm very sorry to tell you. Why tambal? Why antidote? Ano naman ang realidad? The truth of the matter is there is no medicine to cure you. Mga akong hangyo ninyong tanan, seryosohon ang pagsunod sa atong mga mando.